Ang pagtulunan nga akong isir karon mao kini. Halad nga nawaton sa Ginoo. Ang Dios nagpatindog siya templo. 2,000 years kapin na ang nakalabay. Dili katong templo dito sa Jerusalem. Kung dili katong gipagtukod sa Dios nga templo. Nga mao si Kristo. Juan Kapitulo 2 versikulo 19. Amina mo mga igsoon ka, may danon kay kini. Gusto ka imong halad awaton sa Ginoo? Paminawan ni. Ang Dios nga mo'y naghimo sa langit ug sa yuta, nga mo'y atong gisimba, naghimo siyang templo. 2,000 years na kapin ang nakalabay. Juan Kapitulo 2 versikulo 19 hangtod sa 22. Kinsa kining templo nga gitukod sa Dios? Mao ang atong manluluwas. Mao ang atong Ginoo. Matod ba niya? O sa Jesus mitubag kanila. Gubaan ninyo kining templo. O patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. O ang mga Hudiyo na nagpanubag kining templuha gitukod sulod sa kapatan ug unom ka katuig. Ug imong patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Mao man gani nga sa pagkabanahaw niya gikan sa mga patay ang iyang mga tinun-an na hinumdum sa iyang pagsulti niini og sila na nagpanuo sa kasulatan og sa pulong nga gisulti ni Jesus. Mao kani ang gipatindog sa Dios nga templo. Exclusive ra ba kini para sa Israel? Dili. Kini exclusive para sa Israel lang. Inclusive ko sa kini para kini sa mga Hintil. Para kini sa tanan na templo. Amen. Dili kini para lang sa Israel. Muna, kung para kini sa tanan, kabalo mo diha sa templo. Diha himuon ang pagsimba mga igsoon. Diha himuon ang paghalat. O ang dumala diha. Saserdote. Kinsay saserdote diha? Kinsay labaw saserdote diha? Si Kristo gihapon ang labaw saserdote. Dili ko na lang napasahon ang bersikulo kay malangan na kita. Naana sa Hebrehanon Kapitulo 10, Hebrehanon 9, Hebrehanon Kapitulo 10, Hebrehanon 7. Si Kristo nahimong labaw saserdote, sumala sa laray ni Melkisedek, dili sumala sa laray ni Levi. Si Kristo nahimong labaw saserdote. Siya ang atong templo, siya ang atong labaw nga saserdote, siya ang halad pasiguli sa mga Hudiyo o ngadto sa mga Hintil. O pinaagi sa iyang pagkahimong tao, gipungkag niya ang kasuguan o kalagaan nga mo'y nagulang kanato ngadto sa mga Hudiyo o ngadto sa mga Hintil. Gibungkag ka na ni Kristo, pinaagi sa iyang pagkahimong tao. Kay iyang usahon, iha kaniya ang usa ka bag-o. Kung naa ka na mabasa sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 15. Pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod. Asan ang balaod? Sa Israel. Kita wa man tay balaod kay Hintil man kita. Iyang gibungkag ang balaod. Kisa nagbungkag si Kristo. Nga mao ang mga kasuguan o mga kalagaan aron mabuhat niya. Unsa hinungdan nga mabungkag kana? Aron nga mabuhat niya ang usa ka bagong tao gikan sa duha, Israel, Hintil. Pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana magahimo sa kadaitan. Kita karon nga nagtuo na kang Kristo. Si Kristo mao ang labong saserdote. Kita gitawag usab sa Biblia og mga royal nga mga priso. Kamasawa na. Amen. Mga harianong saserdote. Gitawag po kita mga harianong saserdote. Buti pasabot mga maghahalad o sa biyay kita. Mga maghahalad o sa biyay kita. Hallelujah.
Aga na mabasa sa unang Pedro 2. Kanang Royal Priesthood diya. Unang Pedro Kapitulo 2. Versikulo 9. Gitawag kita. Apan kamo mao'y usa ka kaliwatan nga pinili. Ang kahugpungan sa mga harianong saserdote. Kung gitawag kita harianong saserdote, buot ipasabot nga mga maghahalat kita. O ang pagtulunan nga gitudlo karon kanato sa Ginoo, mao kining paghalad nga dawaton sa Ginoo. Unsa kining halad nga dawaton sa Ginoo? Kita baka di kita makabalo muhalad og maayo nga sa atong Dios. Nga tinuod man na atong Dios nga gisimba. Dapat kita magtuon kita maayo halad diha sa Dios nga atong gisimba. Ug ang halad, saserdote ka. Gitawag kag saserdote. Wa kay laing dalon nga halad. Mismo imong kaugalingon. Mismo imong kaugalingon. Muna kung manimba kita, ayaw basta-basta ka pagduol sa halaran. Pagmuduol ka sa Ginoo, susiha imong kaugalingon. Kung kanang imong kaugalingon, dili ba ka na kulang? Kay sawayon ka sa Ginoo, pag mughalad kang kulang. Sama ka sa saserdote sa Israel. Gisaway sa Ginoo. Kay naghalad sila. Ang ilang halad, kung sa ilang halad, Malakias Kapitulo 1, tanawa. Ang saserdote sa Israel, gisaway sa Ginoo. Malakias Kapitulo 1, versikulo 6, hangtod sa versikulo 8. Niingon ang Ginoo, ang anak nga lalaki, nagatahod sa iyang amahan, ug ang sulugoon sa iyang agalon. Nantun ako amahan man, hain man ang akong dungog. O kung ako agalon o galing, hain man ang akong kahadlo kanako. Miingon si Jehovah sa mga panon kaninyo, o mga saserdote, hallelujah, nga nagtamay sa akong ngalan, o kamo nag-ingon sa unsang pagkaagi nga among gitamay ang imong ngalan. Versikulo 7, kamo nagahalad og tinapay nga mahugaw. Saserdote sa Israel gisaway, naghalad dito sa templo, naghalad og tinapay nga mahugaw. Di lang tinapay nga mahugaw. Nga ni ana na nag-ingon kamo, ang lamisa ni Jehovah talamayon man. O kung kamo magahalad sa mananap nga buta, kana dili dautan. Og sa diha nga kamo maghalad sa piang og dauton, kana dili dautan. Igasa ka na karon sa imong gobernador. Mahimuot ba siya kanimo? Di ba tinuod? Na kaya galon. Isin, ako, muna kaya galon. Niya, tagaan mo yung mga galon ng piang kandig. Malipay kayo mga galon. Kung mudawat ba siya sa imong pagkatao, nagaingon si Jehovah sa mga kanon. Ingon tingali kita. Rod, kung may usan nato nga di makasala, tanan man kita makasala. Oo. Tanan kita na mga piang. Tanan kita na mga buta. Tanan kita na mga hugaw. Sabi ko, hato na to ana. Para makaduol kita dito sa templo. Unya pagduol na to dito sa templo, muhalad kita. Dawato na itong halad. Saan pa na ito ka na, Brad? Nga, nakamangyog ka na kanato. Muni buhato rin mo. Muni buhato na ako. Ibruhanon Kapitulo 6. Kanato, mga exon, wala perfect diri. Di ba? Wala perfect na ito diri. Wala hingpit na ito diri. Makahimo kitag sala. Makahimo kitag sayo. Pero unsay giingon diha ni Apostol Pablo. Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 19, ingon siya, mga igsoon, kung walay perfect na ito dire, buti pasabot, nga dili kita makaduol dito sa templo. Dili kita makahalad sa atong kaugalingon. Ingon ana. Kaya ang pangitaon sa Ginoo, halad man. Nga dili kulang. Ingon si Apostol Pablo, mga igsoon,
Sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan. Asa ang dapit nga balaan? Di ba tuwa sa templo? Tuwa sa templo ang dapit nga balaan. Pero ingon si Apostol Pablo, mga igsoon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan. Sa unsa nga paagi? Inaagi sa dugo. Dugo ni Jesus. Ang dugo lang ni Jesus mooy magpasalig ka nato nga makasulod kita dito sa dapit nga balaan. Mao na ang dugo ni Jesus mo na naghinlo ka nato sa atong sala. Niingon siya sa laing Hebrehanon gyapon 9 na mabasa diha. Gawa sa pag-ula og dugo, way pasaylo nga kabo. Amen. Way pasaylo. Hebrehanon gyapon na mabasa. Hebrehanon 9:22. Sapagkat tinuod ubos sa kasubuan, hapit ang tanang butang pagahinloon og dugo, o gawas sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Kung sa imong gisaligan nga makasulod ka sa dapit nga balaan, dugo ni Jesus. Hallelujah. Mao makasulod kita. Pero before ka na nga musulod kita, lantaway mo kasing-kasing before ka musulod. Kung tinud-anay ba? Versikulo 22. Ingon diha, busa manuol kita sa Dios uban ang matinuoron nga kasing-kasing. Pag ang imong kasing-kasing dili gali matinud-anon, matinuoron nga muduol diha sa Dios, ayaw pag-expect nga ang imong hala dawaton. Ayaw paglaom nga ang hala nimo dawaton. Daghan karon simbahan, nagdepende na lang sa programa. Nang uli, pagyapon. Pagbuhaton nimo kini, muduol ka sa Dios nga matinud-anon imong kasing-kasing. Pagduol pa lang nimo sa halaran, gisunog na sa Dios ang imong halad. Mabati na nimo ang presensya sa Ginoo. Amen. Nga mabati na nimo ang gahom sa Ginoo. Ug diha nimo mabati ang Espiritu Santo sa Ginoo. Ug diha nimo mapapamatuod nga gisunog sa Ginoo imong halad, gidawat sa Ginoo imong halad. Pari piya kita. Gitawag kita sa Dios og royal pagyud nga priesthood. Di ba gid basta-basta? Ingon diyaw, busa sanglit aduna man kitay dakong labaw nga saserdote nga nakalata sa kalangitan, si Jesus ang anak sa Dios. Pangusgan ta pagpupot ang atong tinuohan. Kay ang atong labaw nga saserdote, dili siya usa nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Atong kaluyahon usahay. Na kay kaluyahon usahay maulaw ka na nga maduol sa Ginoo. Magtago ka na lang. Kay naa kay kaluyahon. Timluhanon 10:20. Ang buti pasabot diya, magpaubos na dawaton nato kanang atong kaluyahon. Tinuod. Aron kaluyan kaniya para masubad ka na. Oo, tinuod pastor. Amen. Kung sa hinungdan, kung sa buhaton, magpaubos. Ingon sa Salmo 34:18. Muna'y gusto sa Ginoo, dugmo ang kasing-kasing So diha karon, espiritu nga mahinulsunod. Gusto na ko nang i-share ka na, i-share sa inyo mga igsoon. Gusto ko nga ma-experience din ninyo. Sinati ninyo kini, madala-dala ninyo kini sa inyo. Tibuok ninyong kinabuhi. Nakita'y pamilya, mapanguluhan na itong tarong na itong pamilya. Muli nga akong gisir ka ron. Nga kung ma-experience din niya akong gibati. Last na lang ang versikulo mga isola kong basahin. Muna, ingon si Apostol Pablo, Roma Kapitulo 12. Kaya na pala balik-balik. Ingon siya, pusa hangyo ko kamo. Grabe hangyo. Hangyo pag yun. Hangyo pag ni Apostol Pablo. Busa hangyoon ko kamo. Tingali. Mga igsuon, tungod sa mga kaluoy sa Dios, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan o hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhalon pagsimba. Amen. O kini ang katapusan nga bersikulo nga akong kasama. Taas kaayo mga igsoon, pero nalipay ako
Hinaot nga unta, inyo kining nagpailog ka mo kanako. Amen. Kung nalipay usab ka mo nga nakadungog ni ini. Bisan, taas kaayo ang akong pagsulti mga igsuon. Wala na kita magsunod sa programa. Kaya nga itong pagsimba, wa man yun na magdepende sa programa. Ang pagsimba sa mga apostol sa una, wa may programa. Sa diha ka magdaig sila sa Ginoo, magampo sila sa Ginoo. Ano yung programa itong gihimo ni Apostol Pablo nga nabuntagan? Nahulog na lang gali sa Eutico dito sa ubos. Namatay. Tapos diato nila. Diambuan, nabuhi ra balik. Hallelujah. Ano yung programa ato? Karoon naman yung pagkatigong sa simbahan nga na yung mga programa. Antod nga ang tao, nakapokus na sa programa. Siya na tingali ko mga igsoon. Nakasiguro niya po nilang programa. Kabalo, pastor ba? Ilang ka, kaya nakasiguro niya po yung mga hanay sa ilang activity, pero wala lang dito yung mga design na pareha diha sa buwan. Kaya karoon. Pareha karoon, dahil siguro. Pero naagigyan na, dahil kabalo mo sila karoon sa sila musugon, balusan sila karoon sa sila musugon. Tukod sa ilang pabuhaton. Pero lahin siguro na. Lahi ang ilang pa. Ngali na. Kaya alam ko mga igsoon, salamat kayo. Paminaw mo ka na ako. Inaod nga nalipay ka mo. Ako mga igsoon.